akong dakong pagyukbo sa atong halangdon nga kapitan diri sa atong barangay, sa iyang mga konsehales ug ilabi na sa mga katawhan diriya sa sitio sa Guayacabak. Maayong adlaw kaninyong tanan. Una, tuguti ako sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako di ay si Mariel Escabarte, lumulupyo diri sa sitio sa Guayacabak. Nagbarug at ubangan kaninyo karon uban sa dakong paglaom og determinasyon. Ako nagtinguha nga mahimong inyong mayor sa maabot nga piniliay. Ang Maribohok atong gimahal nga lungsod nanginahanglan og lig-on nga liderato. Liderato nga makapaminaw, makatrabaho ug makatuman sa atong mga pangandoy. Ako nagasaad nga magserbisyo uban sa kasing-kasing. Akong unahon ang edukasyon sa atong kabataan, ang panglawas sa atong katawhan ug ang paglambo sa atong panginabuhian. Magtinabangay kita para sa mas mauswagon nga Maribohok. Salig ka nako ug atong himuon ang Maribohok nga masanagon ug malambuon. Sa makausab, Mariel Escabarte, ikanapulog tulos sa balota. Anda mo alagad kaninyo. Basta Escabarte, madiskarte. Salamat kaayo.